bahandining kalibutan, uban ang tanang mga kabtangan. Dili katandi sa langit ng mga bahandi, di ikaatbang sa langit ng butang. Ang tanang matang sa kalipayan, ganianining kalibutan, dili makatumbas sa langit nun nga kalipay. Niadtong kalipay nga walay katapusan. Pagmata mapili ka nining duha, ang Ginoo ba o mga bahandi ba? Pagmata mapili ka nining duha, ang gapili sa bahandi, nagapili sa kabilihan. Ang napili kang Jesus, nagapili sa langit no kadaugan. Busak karon magpamalandong ka, paminawang isulti sa Biblia. Walay taong makaalag duha ka agalon, dili ka makaalagan sa Diyos ug mga bahandi. Pagmata mapili ka nining duha, ang Ginoo ba o mga bahandi ba? Pagmata mapili ka nining duha, ang nagpili sa bahandi, nagapili sa kabilihan. Ang nagpili kang Jesus, nagapili sa langit no kadaugan. Kayang Diyos ang tagiya sa tanang mga butang, o ang Diyos ang maghatag sa